Ang gamay nga isla sa Pamilakan sa Bohol, nahilo na 20 ka kilometros o sa kaoras kun behion sa motorbangka gikan sa lungsod sa Panglao. Gipalibutan kini og puti nga balas ug asul nga tubig sa dagat kung asa makita ang kaabunda sa kinabuhi sa mga isda, corals ug uban pang marine life creatures. Tungod niini, dayuhon gyud kini dili lamang sa mga lokal nga turista, lakip na pud mga langyaw. It's quite beautiful and it's pretty clean here. You don't have a lot of algae problems that sometimes you get on more mainland areas where there's a lot of people and a lot of nutrients and pollution that gets in the water. And then it gets the algae that smothers the reef. But here it looks nice and clean. Apan taliwa sa kamabulukon sa mga isda ug corals, dunay problemang giatubang karon ang mga taga-isla nga naghulga sa ilang panginabuhian, ang commercial fishing. Sana matulungan yung island sana. Yung mga commercial, mostly is the commercial fishing. Commercial fishing, a big commercial fishing na papasok dito sa isla. So, minsan yan, papasok yan during night time. So, walang ilaw. Nakita nila yung net na nakahuli ng tuna. May dolphin doon sa loob na ng net. Yan, hindi namin gusto. Ang kapitan sa barangay Pamilakan, ni Saysay nga tungod kay dili siya kaalyado sa mayor, daghang mga plano alang siyang barangay ang dili mahinayon. Gani hangyo niya nga mabutangan sila og fish warden aron mobantay sa kadagatan nga nagpalibot sa isla. Hindi ka ako masyadong nakaupo ngayon kasi magkalaban sa politika ngayon. Si Mayor Uy? Oo. Ano lang namin siguro na matulungan kami dahil hindi naman kasi part ito ng Bohol at saka part din ito na kung anong mangyari dito kung gaganda ang takbo ng tourism, medyo masabi natin sa Bohol ito. Apan sa atong pakighinabi sa Vice Mayor sa munisipyo sa Baclayon, kung asa nalakip ang maong barangay, saysay niini nga kuwang og koordinasyon kanila ang barangay captain. Dili na mo na ka-align ang administrasyon sa Pamilakan. Bisan pa na daghan og proyekto si Mayor Albi ang ihatag sa Pamilakan. Matud pa sa mga kadagkuan sa Kapitolyo sa probinsya sa Bohol nga kanunay silang mopatunga aron masulbad ang mga kakulian sa LGU ug barangay. We have been constantly bridging the barangay to the LGUs because we are partners in services and hospitality. So I think it's just kinahanglan lang na ay mag-mediate. Nagkanayon sab ang pangu sa Bohol Provincial Disaster Office nga under procurement na ang ilang pagpalit og mga speedboat, rubber boats o uban pang kinahanglan aron masiguro ang pagbantay sa marine life sa isla. Samtang naglaom nga mas mahatagan og pagtagad sa kagamhanan, padayon ang paglambo sa turismo sa Pamilakan Island. Kung may mga turista kayo, pupunta kayo sa Pamilakan. Mayroon kami dito na dolphin watching, snorkeling, massage. So maganda ang ating snorkeling, may mga turtle, coral garden at saka marine sanctuary. Yung beach din natin is maganda. Giauhag sa mga lokal ang tanan nga mobisita ug mag-enjoy dinhi sa isla sa Pamilakan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.